pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Karon pa jud ko ka lugar og live. Kumusta mong tanan diha? Lunod sa walay katapusan, hanap pamuhat sa among. Sa dili pa ta magpadayon igsoon kay balo naman ako sa ning i-share sa ako ang account unya kamo sa diha pwede na mo mag-start og mention sa inyong mga friends and loved ones unya pwede na mo mag-type at followers at highlights, okay? Let's go! Atong ipakatag karong kagabion ang pulong sa Ginoo, atong imarites igsoon. Okay, so ako sa ning share. Kumusta? Kumusta mo diha igsoon? Kumusta yung adlaw diha, no? Ako kanunay nagaampo nga kamong tanan ng mga followers dire, mga viewers. Naa kanunay sa maayong kahimtang, mayong panglawas, gitagbong panginahanglan. Pabor sa Ginoo, puno sa pabor sa Ginoo, labaw sa tanan. Duol sa Ginoo ta, no? Maayo man na, kumpleto ba? Okay? Alright? Done sharing mga igsoon, kamo na pod. Okay? Shout out sing Wintay Noibe. Viewers. And anyway, ang atong topic for this evening is about forgiveness, no? Kay katong na ako'y gi-post igsoon nga nay nangutanan ako nga unsaon nga maka-move on siya, unsaon nga makapasaylo siya. Ako nabantayan nga naay daghan kay mga sari-saring reaksyon. Ni daghan kay nag-message nako nga ako gini pastor ako ni. No, so ato ning i-topic karon igsoon tong palawman, patas-an, padak-an. Amen. Okay? So, dili punya mag-shoutout sa tanay nag-message nako dari gusto jud siya pa-shoutout. Sa chat nako ni kanina gusto siya makig-meet nako personal. Brad, mao na ni Brad. Okay. Ang niya kay ko na akong i-shoutout karon Brad, nagkanaw karon diha karon baka nag-message. Brother Darwin Cortez from Adlay Carrascal, Surigao del Sur. Shout out Brother Darwin Cortez from Adlay Carrascal, Surigao del Sur. God bless brother. Nakasakong pagampo. Okay? And of course, akong i-shout out ang mga brother, long live ta kanunay mga brother. Lain-lain man nato ang relihiyon pero kanunay tang nagiusa, no? Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ako sang gipainumdum sa tanan no nga wala tayo na involve religion ani no. Naay mga nagsingingon nga ani also mabida nang daghang kay ko gi-block igsoon tungod kay basta gali maghisgot og relihiyon i-block na ko na kay sa atong live igsoon kani nga page walay laing ngalan nga ipataas pasidunggan bayawon simbahon. Amen. Ngalan lang ni Hesukristo. Kay siya lamang ang nagpalansang ibabaw sa krus Kalbaryo. Ano nang paghihitang adik-adik nga sama nako ibag-o. Amen. So mao na nga again shout out mga brad nako, long live ta kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo. Skiptron International tanan mga Isaac no, difference chapter and of course ang akong chapter diri sa Clarin, Roalpa, Clarin chapter Bohol. And tanan-tanan mga siya Skiptron in Arms mga sir. Salute. Okay? And shout out naman tanan mga OFW in different countries around the world, around the globe, maayong pagpaminaw, pagtanaw, pagpamati o kabaw na mo mga siman diha no, namo sa pagampo kabalo na mga igsoon. Okay? So shout out na ko sad ang bahay ni Kuya no, ang uban ka-relate ani kung saan na siya no. Bahay ni Kuya, mga brad na ko diha no, long live ta kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo. Abante ta dili babag ang selda. Okay?
dili babag ang silda, ang prisuhan nga dili mapadayon ang kabubuton sa Ginoo. Samtang naay gininhawa mga brad, naay paglaom sa Ginoo. Shout out na no, Talisay City Jail, Cebu City Jail, sa payuban dia Toledo City Jail, and of course kanang mga jail warden nga nagtan-aw na to ron. Shout out sa no God First bro, mga brad na ko dia, Brad Aris, shout out. And ang ako ang mga brad, mga igsoon nga naa sa Kanipaan, Pook, Talisay, together with Pastora Ninit. Nga naa sila sa Kanipaan, Pook, Talisay, Living Water Christian Fellowship. Okay. Long live brad, long live na mga brad, no? Abanti na. No? Mo na gingon nga enough na kay tong sauna nga nalulong ta sa mga lain-laing bisyo. Mao na po niyang panahon nga atong himayaon ang atong Ginoo. Abanti ta mga brad. Okay, let's go. And of course, shout out na ko ang mga military na yung mga mag-message na ko, Philippine Army nga nagtanaw sa nato kanunay sa tong live sa lain-laing kampo. Shout out mga sir. Namo sa ko ang prayer. And mga jail warden in different BGMPs, different jail station, no? Salamat sa igayon sa inyong pagsubaybay kanato kanunay. And of course, ang mga kapulisan, no? Shout out mga higala, mga dool sa dughan, mga happy shout out Camp Osmeña, Sir Paul Acosta. Shout out sa si Sir Rogia Bergonzalo na sa Davao, police officer, a good friend of mine. And of course, ang diri sa mua, dili ni siya pwedeng maulahi. Clarin Police Station nga na ako kanunay nagtikaw-tikaw diri, nagsangyaw sa maing balita, nag-lead nila regarding sa ilang spiritual life on niya as their PNP life coach as well, no? Ang shout out diri ang mga kapulisan sa mua sa Clarin ug daghan man kay mo mga brad, mga ma'am. So di na ko nganlan kay daghan kay basin malipat ko ba mas makalimtan ang usa. Ako lang i-shout out atong hepe diri, no? Shout out among hepe diri si Police Captain Eliasar Mirumida. Ug dili sa ni palupig ang hepe sa una na mo diri nga bagti kayo, no? Shout out akong brad, no, from Saya Skipton in Arms niya. Nasa ni siya sa Eagles, Police Captain Albert Sator nga nabalhin na siya karon na sa Kandihay Police Station. Okay. So, abante ta, no? Padayon ta, igsoon. Anyway, ako nang auhag ang tanan nga. Sige, pareha ni Brad Jordan Dignos from Taiwan. Kanay bitong i-mention yung mga higala, igsoon, diri sa comment section or ma-bless po sila. Kabantay mo sa akong ako ang gi-post ganina about atong viewers na to nga. Grabe, actually, igsoon, dili to kay Katura. Daghang mga viewers, igsoon na to, diri nga. Gusto na sila maghikog, mag-commit og suicide, but then nasaag siya diri igsoon. Naminaw siya sa atong mga live, atong mga videos ning tan-aw siya, napugnan ang dautan nga plano. Okay? No. That is why I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section. And aside from that, pwede nyo i-type at followers like this o na uban rin. At followers at highlight. Sir Rogia Bergonzalo, thank you sir, nakasong prayer. Salamat kayo ha, kabalo na ka. And then, God bless. O, regards me, akong wife o akong anak sa HK. Yes, sa imuhang wife si Angeline ba to? Angeline? Thank you sir again, thank you, God bless. Namo sa akong prayer. And then, of course, sa pa to? Salamat sa mga subscribers, no? Salamat sa mga subscribers. Wala man ko nanguha ninyo. Wala gali ko nangayog star. Wala ko ingon yung pag-subscribe mo. But then, thank you kay nag-subscribe mo. And nakatubong mga star sender, no? Naawan din, wala man ko. Di man niya ito ang pangwartagon. Di niya ito ang tumong ug tuyo gani golig so no daghang mga kalag maduol stilan sa Ginoo. Ug kabalo na bitaw mo kakabantay mo daghang kog mga testimonies nga nay mga grabe yawas gikan sa kangit-ngit. Actually, Brad, i-mention di ka brad, pero di ko magsaba sa imong lugar o sa imongan. Nay nag-message na ko igsoon nga grabe ang kinabuhi usad siya ka yes tirador. Kay bawo mo na. Nag-message siya nako ningon siya nga. Brad, dili na ko i-mention tirador ni siya. Dili na ko sa i-mention og asan dapita. Nagpatabang siya nako, nagpa-advise siya. Wa siya mag-expect nga maabot siya ni nga page nato niya. Di na siya gusto daw musuod og prisuhan. Nya grabe ang struggle siyang kinabuhi niya. Nakitaan daw niya atong live so natinga siya kay nakahilak siya. Imposible daw kayo nga motulo yung luha. Ingon siya nako nga Brad, daghan kung nadunggan wali pero nganong lahi man imuha. Nganong naingan ni man nga bisag kung saon gyud niya pugong, di siya kapugong. No, di basta-basta iksoon. No, basta ngilngig kayo yang kagi. Dili na ko i-mention nga grabe. Basta, di basta-basta.
Unya nagpatabang siya nako prayer. So mao na no. So mga testimony lang na igsoon nga daghang mga gikan sa kangit-ngit gibag-o. No? Mao na nga ako mong gi-encourage to mention your friends and loved ones. Although dili tanan kay na may uban nga gahi. Dili sila ganan ang uban bugal-bugalan ko dre i-block na pud nako, no? Basta igsoon mao niya tong timan-e no. Tanang mga viewers there around the world. Never ko nag-isa og simbahan, relihiyon, sekta, pundok, grupo, ibin akungan. Pero nay mga tanan ako gitubag na pero nay mga tanan sa akong simbahan wala na ako na isulti. Because gusto ko igsoon in this page igsoon kani nga page igsoon walay laing masikat ang Ginoo ra. Walay laing ma-famous si Jesus ra igsoon. Kay siya lamang nagbalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron ta matubos, aron ta makabaton og kaluwasan, kabaguhan, mabadbaran gikan sa gapos sa lain-lain nga makadaot nga bisyo. Amen. Praise God. Shout out Brad, musta na ka? Sino ni Brad ako eh? Ay, ikaw din na Brad. Kanuna ita blessed Brad uban sa grasya sa Ginoo. Okay? Amping nga kanang drive mo no? Brother Milton Buroy, amping kanuna ida no? Amping. Pagampo akong ika-kuan mo Brad. Okay? So, again no, salamat sa mga nag-subscribe, nag-invite sa inyong friends to follow our page and nag-mention sa inyong mga higala sa comment section. Salamat sa mga ganina na nag-send na tong star no. Wala mo ko na ngayon so no. Salamat kayo sa tanan-tanan unya kay bawo mo every time na mo ibutang dalag itanong para sa Ginoo man no. Wa jud lain kabalo si John prayer gyud india. Kuanday no, akong gi-shout out ang isa dili lang ganina nag-mention magkukuigson nga akong i-shout out akong fraternity, di ba? Nga daga kay magbugal-bugal nga na fraternity no. So ako na silang gi-ignore kay basta akong tumong mo-share ko sa pulong sa Ginoo. Ako na i-shout out dili lang ang Alpha Kaparo. Akong i-shout out akong mga amigo sa Taugama P. Akong i-shout out akong mga amigo, mga higala, mga hepe, mga abogado sa Eagles, nasa Eagles board nga fraternal Eagles and of course Posans no. So, God bless mga Brad, mga igsoon na tatanan. Okay? Wala tayong tumong og tuyo. Aron malam mo ka makatabang sa itong komunidad. Amen? Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Nalimbawat akong balhibo, pastor, sa imong gi-share. Gitawag siya sa Ginoo. Yes, mao gyud Brad. Actually, Brad, nakurat ko kay, yes, dili lang ko mention, pero basta magisgot gali ka og ingana, kay bawo na ta kung sa trabaho niya. Nagtago-tago daw siya og mayor ano niya. Nagpatabang siya nako niya. So, wala po ko nangutana niya kay siguro idlas po siya mutuguan sa ngalan ba pero ang akong gatingalahan Brad Ikson kay nag-mention ako good kay 16 years ko sa drug addict. 16 years ko nga sigig syabo. Daghan ko kaila nga mga hitman. Na siya na mention nga kaila ko. So, legit to siya nga tirador. So, nakaingon ko. Pero ingon siya nga dili na ko mapasaylo sa Ginoo yang sala tungod sa kagrabe nga kadautan. Pero ako siyang giingnan Brad na ipaglaom sa Ginoo. So akong siyang ipasabot nga nagali ko disciple din nga na sa trabaho before pero karon nagwali na. So grabe, niyan siya nga di kuno siya hilig og wali. Di siya ganahan og makadungog siya mga wali. Si maybe katong that time na sa prisuhan. Makadungog siya og wali. Baliwara ko no, murag labay pero natinga siya kuno. Ngano kunong kadungog siya ning live nato nga magstorya ko magwali. Kasi kung saon jud kuno niya pugong makumot jud kuno yang kasing-kasing makahilak siya ning tan-aw ka Brad, God bless. Katong akong giingon nimo, nakakas akong pag-ampo, okay? So, basta ingani ako sa giingnan bitaw Brad nga. Kana ra bang nakahilak ka, nagkigstorya ang Ginoo nimo ana. Si Lord Espiritu dili nato siya makita pero ma-feel nato yung presence nga nakigistorya siya nato. Amen. Ingana sa lang nahitabo nako katong dalhon ako sa rehab kay nabuang nako syabo. Murag nay something nagdasig nako bira nga what if moduol ka sa Ginoo murag ingana bitaw. So grabe maka-bless. So mo ni kong gingon Ikson nga kani nga page na to is daghan na itabo, no? Daghang mga signs and wonders na itabo Ikson, mga miracles nga Ginoo gining namuhat, no? And yes, of course, ako ning balik-balik tungod kay usa sad si Ikson kay akong gihimo ni Ikson dili kay akong intention nga nay mo offering nako. Wala kay ko nagbutang diri Gcash mga so ako na ngayo ninyo ko ano, mga bank account wala ko nagbutang diri. Kay ako man yung yes, akong motibo Ikson is to help those people who are living in darkness this time. Yeah, gusto ko nga ma-rescue sila. Gusto ko nga ang mga walay paglaom ma-realize nila nga nay paglaom sa Ginoo. So mao na akong motibo gyud while nag-live ko.
Kaya di ko makakuhago aning pabaga sa akong naong igsoon. Ug matingagali ko igsoon nga dili ko mauwaw. Mangiwawon man ko, pero natinga ko nga every time makagistorya ko ninyo. Nadyo ko'y boldness, bitaw eagerness, and na courage nga di ko maulaw igsoon, no? Nga mura na ko diri og nagwalis simbahan, ana bitaw. So, even me, na-surprise ko sa boldness nga gihatag ni Lord. No? Although, uban, kinsay naghatag na yung mga bashers na ko, moingon ganina. Pastor, kinsay naghatag ni mo katungod nga magwali ka, magpastor, niya tagay ko, no? Giblock na yun. Di, wala ko nang inanglan og mga yana. Gusto ko kalinaw, no? Niya, I know and I believe, dili tanang tao kasabot sa nako, di ka-relate nako, niya. Dili sa tanang tao mutuon ako, pero ako rin silang gipasagdan. Kung tanaw na ko nga dili na maayo, niya mag-comment og sa dili maayo, ako dyan ang i-block kay this page, I just want to promote peace, kalinaw. Amen. Gusto ko kalinaw, gugma. Positibo lang ta, good vibes ta diring dapita. Again, ug walay relihiyon nga na-involve aning dapita. Only the name of Jesus Christ, the name above all names. Okay. Brother Adsel, thank you for watching, okay? Brad, shout out na ta mo, no? Yeah, ibalik na ko ni kay tanaw mo. Again, shout out Kanipaan po Talisay, okay? Living Water Christian Fellowship from Nanisys Kanipaan po Talisay, mga brad na ko lang diha igsoon na nadia. Kung ganahan mo adto dito adtuan lang igsoon, no? Mga brad na ko na gikan nas bahay ni Kuya, mga former, mga banggitan, mga kriminal gibag-o sa Ginoo, karon nagpagamit sa Ginoo. Brad, i-regard ko pastora Brad. So, pohon kita na ta pohon, no? God's perfect time, okay? Dool na kayong Cebu. Yan, naginaminam na sad ko musulod sa bahay ni Kuya, no? Dili para magpapriso, kung dili para mawali. Okay, shout out from Riyadh, Sister Almera Luayon Quaresma. So, perminti may nagtanong, Brad, okay, nana siya. Brother, ni tanaw si Brad Winston Lee. Mo ba? Okay, akong shout out akong brother nga, dugay na kung gusto makita na. Brother Winston Lee. Brother, if you're watching this time, no, yes, wala man kakailan ako, pero kita ko, nagsige kag-share sa akong post, nakaka sa akong prayer, Brad. Nya padayon lang paglambo, pataas, no, pataas, nya, paubos, no. Mura ra nagsiso, Brad. The more ka magpaubos, ipataas ka sa Ginoo, maganahan na ra na. So, the more ka, no, nagkataas ka ron, paubos lang yapon, ipataas pa ka. And then, expect, og dagang basher, normal ra na. Okay, parihar na ako karon nga, yes, gigamit ni Lord. Magkadaghan atong followers, Brad, magkadaghan atong basher, pero mga lamas na sa kinabuhi. Okay? Ato na silang himong Stepington, ba ato na silang tumban para musmuangat pa kita. Long live ta karon na, Brad, uban sa grasya sa Ginoo. God bless, God bless. Okay, and then thank you, Brad Jomar, no? So makita ta pohon-pohon sa Cagayan. You know, no? So anyway, sa kana dayang nay mga nagsigig message na ko ba? Nagsige og comment nga makikita na ko ng Cagayan kay mo laag ko dito karong pizza 14 man, 14-15 muli ra ko dayon kay bawong digsi kay niya to ang schedule ba, no? So, kutob lang sa makita na ko diha, no? Makita ta niyo, way problema na igsoon. Okay? Watching this live, Pastor, while nanihapon, kinsa man ni. Okay? Again, ako gi-shout out ang mga brad na ko, Skiptron International, tanan, tibo kalibutan. Na yung mga nag-message na ko nga, Skiptron nga from UEA, na sa Canada. Basta dagan, lain-laing nasod. So, long live ta ka na yung mga brad, uban sa grasya sa Ginoo. Dili na to kalimtan ang sikreto sa long live, mahabang buhay, si Lord, no? So, ato sing ipataas, igsoon. Amen? So, shout out from Japan sa lahat ng mga anak ng Diyos, padayon ta amen, from Brother Leandro Villaruel, so ni, Drio. Okay. So, sir, akong amigo nga pulis, okay, hiningaw na ko ninyo, sir. Sa mga gusto mo tabang mapalambo pa ni nga page, mabungang Kristohanon, magpaabot sa, naglaing-laing lugar. Oh, ikaw na bala, Brad, watay ko na. Long live, Pastor, watching from Japan, long live kayo. Brad na ko na, tulits ko. Okay, long live, Brad. No? Ipataas ang bandila. Okay, shout out, Pastor, timinga, salamat. From brother, okay, nag-message din ako ganina nga, nag-atang sa kong live, no? Brad, thank you for watching, Brother Dante Ladeca. Okay, so, watching in Green Hills, Pasig from Bubuntogan, Jasan, Misamis Oriental. Okay, so, anyway, akong Brad ganina, nag-isgot nga na, si Brad Winston Lee, nagtanaw, no? Naano siya, gipage good, no?
Ako ganahan ko mo support ani niya. So akong gi-shout out no Davao ang Jensan murag mo na siya diha. Wa jud ta ka timing bro ba dito ko sa kuan bro Davao Jensan. Mao ginang duha ka lugar atong last December. Kasi di lang magkita ra linas Bohol ug Cebu. Duhol ra man ta. Okay, before we continue mga igsoon, we pray. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. And then atong i-invite si Lord igsoon, no? Dili na to invite ang relihiyon ha. Mao gyud niya kung giginahan ko na mag-isut og relihiyon. Okay? Naing tanaw si Okay, nawa na nun. Murag kuanto na ko ba? Okay, let's invite the presence of the Lord sa atong pagbuhaton karon kay of course without him we are nothing. Let's invite the presence of the Holy Spirit kay ako na ning balik-balik mga igsoon, mga brad, mga sis nga dili nato basta-basta matugkad ang pulong sa Ginoo gamit sa atong kagalingong panabot or tawhanon nga kaalam, no? So this time we need his guidance, we need heavenly wisdom, heavenly understanding for us to interpret deeply pag yun. Ang pulong sa Ginoo mas mapalawman pag nato igsoon. Amen. So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Father in heaven, the creator of heaven and earth, this time, Lord God, we come before you. We humble ourselves before you this time, Lord God, as a sign of great respect, Ginoo. Ikaw nga Diyos, balaan ka sa nga tanan. Ikaw ang among magbubuhat. Kami imo lamang mga binuhat, Ginoo. Nga dili pariha nimo nga perpekto, Ginoo. Kami dili perpekto, masipyat mi tungod sa kadangog dining kalibutan. But thank you so much for your love, Lord God. Imong gugmang way paglubad, imong grasya nga abundansya Ginoo. Grabe. Nga sa panahon nga madalinas mi sa kadangog dining kalibutan na walay higayon nga ning talikod kanamo. But with open arms, Ginoo, gidawat minimo sa kanunay. So Lord, thank you. Thank you so much. Before we move on, before we proceed, Lord God, this time Ginoo, limpyuya mong kasing-kasing. Himo aming takos ang ayan mamati, mamalandong sa imong balaang pulong, and then tagay mig teachable heart, kasing-kasing madinawaton. Kasing-kasing mapainobsanon, kasing-kasing nga willing musunod sa nimo, Lord God. And I pray, Lord God, heavenly wisdom as we proceed, as we meditate your word this evening, Ginoo, tagay mig kaalam nga langit nun. Aron namong masabtan imong mensahe nga ipaabot karong kagabion. And then Lord, tagay sa kalinaw among hunahuna Ginoo pagbati nga walay maka-distract kanamo, Lord God. But let it be, Lord, nga ikaw ang among ma-focus karon. And I pray to all of the viewers right now, Lord, around the world, different places, mga OFW, mga brad na ko, Ginoo, mga seaman, tanan nagtanaw karon, Ginoo. Kutob sa maabtan ni Ginoo, ipabati imong gahom, imong dihom, ang imong balang Espiritu Santo manglihok, Lord God. And I pray i-bless silang tanan, Ginoo. Lord, this is for your glory alone. Walay na involve relihiyon na ni Ginoo. It's all about Jesus. So ikaw lamang ang ibayaw, daigon pasidunggan. And thank you for the victory, Ginoo. Salamat daan sa kadaugan. Let your will be done, Lord. This is your moment. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Okay, this time we have 206 viewers. Okay. Shout out tayo na to mga igsoon ng pila to? 62, if I'm not mistaken. So shout out na to mga igsoon ng ato ang followers sa ato ang page ato aning tanan dili ni ako wa ko nangangko na ni. Shout out 62,000 plus followers sa Mabungaong Kristohanon. So actually 62,500 plus, okay? So paspas kay itong page igsoon, no? Para sa kamayaan sa Ginoo. Muna akong ingon igsoon nga, yes, para na ako dili sa nilalim kay akong nabantayan sa social media karon. Ang kasagaran mag-viral, mag-trending kanang mga bastos, kanang maghubo ka, magtuwad ka, mag-trending din ka, mga kabuang, tanan, mga immoral na lang uban igsoon. No, mga below the belt na ba, masikat man sila. No, pero ako nabantayan ang word ni Lord, ang pulong sa Ginoo nga maghatag na to giya dili kayo. Pero naning kamot ko igsoon nagpabaga ko wa ko'y pakialam sa mga viewers. So, mao ni grasya sa Ginoo naabot ani no ning daghan atong followers na abot og yes, this time 62,500 followers sa ato nga page Mabungaong Kristohanon and that. And of course, tungod niya na akong gihidayeg ang Ginoo, no? Himaya sa Ginoo lamang, walay atoa. Amen. So, let's go. Okay, usa pa niyo ba nato shout out tabi? Watching from Davao City, Violet Onday, okay. Muna di akong brad si Winston Lee, Davao City. Daghan na ba kay viewers na diri sa Davao? Shout out pastor, naminaw ko karon diri sa akong trabaho. Brother Ju Milmar Buhos. Okay. Thank you brother, God bless. Ambing di sa imong trabaho. Salamat, nasakpan jud nako ang live. Nasakpan og nag-abot gyud ta igsoon. Salamat sa Ginoo.
dili ni aksidente, no? Okay? And again, I just want to remind everyone that our topic for tonight is about how important kaning gitawag og pagpasaylo. Amen? Kaya sama sa akong gipost the other night about pagpasaylo na nagpa-advise na, oh no, just yesterday, daghang reaction bitaw nga mao gini pastor, mao ni nay nakapasakit nako, something ana bitaw. So mao na nga ako ni siyang gipili sa niya siya nga topic for tonight, and I believe dili ni siya aksidente. Kabubuton sa ni sa Ginoo igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi pastor para malahutay ta higala. God bless igsoon. And watching from Japan this time, Sister Imelda Mamulo Ochiai. Okay. Actually, daghang tag viewers from Japan, no? Okay, so let's proceed. Labog sa iyo pa. Birahan na to ni igsoon. Abante na. Lahos mga higala. Okay, let's go. So akong basahon diri igsoon. Malandong ta sa pulong sa Ginoo ari sa Mateo, asa man to? Wa man. Okay, Mateo 6:14 hangtod sa 15. Shout out to 124 viewers. Ganahan jud ko maminaw kay naasad ko'y kaila gikan sa balay ni Kuya pero dili na good siya, ganahan mo balik. Okay, i-regards ko na. Winston Lee o si Renz ko nung ipapis. Wow. So, puro ginabrad na ko So, nagtanaw ko ng Brad Winston Lee. So, yes, maayo. Let's promote peace, magyod, no? Pero mao lagi na usahay. Gusto tag kalinaw. Pero ang usa, dili gusto kalinaw. Watay mahimo na. But at least, atong deep in our heart, dita mangita gubot, no? Okay, lahos. Mateo 6:14 hangtod sa 15. Actually, ang nagsultihan ni si Jesus. Okay? Again, Mateo Kapitulo 6, versikulo 14 hangtod sa 15. Matod pas pulong sa Ginoo. Kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo. Pinaya na ito gamay na rin. Klaro. Kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuas sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, delikado. Unsa may sunod, pastor? Dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuas sa langit. Okay. Gi-remind ta ni Lord igsoon sa iyang mensahe karon akong balikon aron maklaro aron atong punaano gamay. Atong klarohon, okay? Again, Matthew 6:14 hangtod sa 15, nagingon diri it's Jesus. Ningon si Jesus. Kay kun inyong pasayloon, listen carefully, look at me. Kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa atong amahan nga tuwa sa langit. Apan kun dili ninyo pasayloon tong nagdaot ninyo igsoon. Nag-BBI, nag-unsa may gihimo niya ninyo, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Abi yung maigsoon kani akong gibasa karon. Yes, na-experience na ko ni in my life, no. Nga na ay mga taong nakapasakit na nako, labi na mga tao nga duol sa kong dughan. And the truth is, it's really hard to forgive those person that are close to our heart. Kabantay mo? Lisod kay ngano man ning respeto ka, ning tahod ka niya. Pero gipasakitan ka. No? Pero abi nyo maigsoon, wa tay mahimo na. Gisugo tas Ginoo pagpasaylo tanawa. Kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. No? We need to forgive them. Amen? Bisag unsa ka sakit, bisag unsa ka grabe, dili ka kadawat sa ilang gihimo o gisulti igsoon. But still, we need to forgive. We must forgive them. Forgiveness is a must for us nga mga Kristohanon. No? Now, ang uban mingon, Pastor, lisod magayo, no? Yes, lisod yung kayo. Usay ang pagpasaylo sa yun na ibungat sa baba. Pero wala na naitabo sa kasing-kasing. Tagaan ta mong senaryo. Kauban mong simbahan kintahay, no? Bisag unsay mong relihiyon, wala ko'y anong relihiyon, Ikson. Again, I respect all religion. Wala ko nang ligis o lain-laing tinuhuan, Ikson, akong respeto sila tanan. Kung mao niya akong gibalik-balik nga, kung unsay tanaw ninyo, tanaw po nako, tanaw sa uban nga, sakto ilang gibaruganan din, I respect them. Ning barog sa kuani, akong gituuhan karon. Ana ra man na, no? Aron way kagubot ba? I love to promote peace and just love God. I-promote na tong kaagugma o kalinaw nindot kay na way kontrata lami kay Ikson, no? Again, akong balikon Ikson, tagahan ta mog senaryo about
ang forgiveness sayon ilitok pero lisod buhaton sa kasing-kasing. Okay? Pwede man god ang imuhang gisulti di mao sa imong kasing-kasing labi na pagpasaylo. Although ang Bible, ang balang kasulatan nag-ingon nga kung unsang nasa imong kasing-kasing mugawas, tinuod nga kung ang taong himalikason mga hilig panungo yang kasing-kasing na something wrong. Kung ang tao mandaot na daag kasing-kasing, pero usahay igsoon ang kasing-kasing di mo align sa gisulti labi na kaning pagpasaylo. Usay sayon ra paglitok nga gipasaylo na tika, igsoon gipasaylo na tika, walay problema, peace na ta. Pero baba ras kasing-kasing, wa tagaan ta mo example. Kabantay mo. If ever kabantay mo igsoon, example na kay kauban sa simbahan nga nakapasakit ni mong maayo. Karon nanimba mong duha, wa man tuyuan, one eye lain korana nagtapad mo. Pero nag-release na kag forgiveness. Pero sultian ko kay ikaw igsoon, kabantay ka. May bawaan nimo nga wala jud ka nakapasaylo tinud-anay. Kay sidang magtapad mo nya nagsimba mo, nagdaig mo sa Ginoo. Conscious ka sa imong pagbuhaton, no? Mura kag mag-alingasa kay naa ang imong nakapasakit tapad. Kung ingana imong gibati, it means nga wala pa ka totally nakapasaylo niya. No? Basta mo tingog siya, amen. Mura kag makuan ba? Di ba? Kabantay, pero imong baba gipasaylo na ko siya, pero imong kasing-kasing galisod pa. The truth is this. Kung wa ang grasya sa Ginoo igsoon, dili ka basta-basta makapasaylo. Kung wa ang tabang sa Ginoo nato, dili ta basta-basta maka-release og forgiveness sa tao nga nakapasakit natong maayo. Kuno nang ginahanglan ta grasya ug tabang sa Ginoo. Amen. No? Kay delikado igsoon, dili ta kapasaylo, naay consequence. Tanawa. Unsay consequence, pastor? Ang consequence kung dili ta mo pasaylo sa mga nakapasakit nato, dara. Kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga to sa langit. So unsaon man na nato? Nga makasara ba ta permente, no? Makasata kada adlaw kay say makauna-una tag dili maayo, no? Yeah, of course makasata kung diktaron ta sa Holy Spirit, hoy pag ginulsol kay mao ni nakahimo kag sa yang giingon dis balag sulatan mga itag pasaylo sa Ginoo, di man ta pasayloon. Kay wa man ta kapasaylo sa nakapasakit nato. Kay wala man ta nakapasaylo sa atong kaaway. No, sao naman na. No, mao ni consequence. In other words, kung dili ta kapasaylo sa mga tawo nga nakapasakit nato, kung musangpit ta sa Ginoo, posible nga dili pud ta niya tubagon. Kay ngano man ingon man siya, dili pud ta pasayloon niya kung dili ta kamao mo pasaylo sa atong kaaway. Now, siguro kayo before ta nakoy hatag nga example or scenario, before ta magpadayon, nakoy reference lain nga verse. No, kay nag-ingon sad mga igsoon ang Mateo 5:14 nga apan karon so nag-ingon re. Okay. Bona Mateo 5 dili 14. Mateo 5:44. Ako mo igsoon 5:44 na apoy giingon si Jesus dire. About forgiveness. Okay. About sa kanang dili pagpasaylo bitaw og unsay dangatan or unsa sila, unsa man ang klase nga tawo nga di makapasaylo. Okay. Mateo 5:44. Okay, nag-ingon dre. Apan karon sultiot ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway o pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo. So wala gitay mahimo igsoon, gisugo tas Ginoo nga atong kaaway kana nasuya na to ba, no? Brad, no, mga Brad na ko da, no? Labi na Brad Winston live na ay masuya na to, di man nakalikayan i-promote tas Ginoo. Nay masuya na to, nay masuya na to kay malabuan ta ba, no? Isugo tas Ginoo, mao gini wa jud problema, higugmaon ginato, no? Higugmaa ang inyong mga kaaway og pagampo, ampo pag, di ba? Kuya ning sugos Ginoo igsoon kay lisod kayo sahay. Ibutang ta lang be, no? Butang ta lang. Ang tao nga nakapasakit nimong maayo, iampo nimo. Karon pa kang adlaw nakadungog sa istorya nga sakit kaayo, gihimo sa imong tawo nga duol sa dughan nga kailan mo. Now, ang Bible, ang balang kasulatan si Jesus mismo ni sugo nga iampo. Sa o na pagampo nimo igsoon? Di ba lisod usahay? Mo na yung gingon usahay igsoon ang sugo sa Ginoo lisod. Pero sa dihang ato ng buhaton igsoon, adunay pinasahi tamis nga panalangin sad sa likod nini, no? Lisod oy, di lalim ni suguan eh, no? Mga bana, asawa, bago na ibawaan mo nga naikabit imong pares. Nya ni kuli ni magampo, Lord, panalangini akong bana, nangabit man to Ginoo. Lord, panalangini akong asawa, nangabit to. Lord, panalangini akong uyab, Ginoo na ay lain nasakpan ako, di ba? Mungana pa ka lisod. Pero abi no mga igsoon, sugo na sa Ginoo. Mo ni giingon ni Jesus, subay mo sa sigpit nga dalan. Kay kana nga dalan gamay na daw himpili. Unya kana nga dalan padung sa kamatuoran, padung sa langit.
Kaya gipili daw sa kadaghanan katong lapad nga dalan. Nga katong magplinastikay ra sila, magpinasayloay kita, pero plastic rang tanan, lapad nga dalan. Majority, pero padulong sa kalaglagan. Di lalim ni mga lagad kas Ginoo igsoon. Kaya ang nakapasakit ni mong maayo, imong pasayloon, di ta pwede, dili ta kandidato, dili ta dawaton sa langit, sa gingarian, sa Ginoo, kung naay mga pagdumot. Amen? Sige, Andreo. Okay? Higugma ang inyong mga kaaway. Wow. In other words, mga igsoon, bisan sakit kayo ang gihimo ni mo igsoon, kung mangayog tubig, paimno ni mo, kung mamaylo, pabayloon ni mo. No? Kung mga igsudan, tagaan ni mo igsoon. Kung di mo bayad, pasagdan na lang ni mo, kay unsaon taman, nga di man yun na siya mo bayad, kay nganap yun na yung kinaiya, no? Higugma ang inyong kaaway. In other words, mga igsoon, nga bisan sakit ang ilang gibuhat nato, magpakita, gyapon tag maayong butang, nga na kanila sa mga tao na kapasakit nato, ipatigbabaw nato ang gugma. Okay? Nasa inon makaog, iampo ang mga tao nga nagpasipala kanimo, no? Katong gibalikas ta, katong giingnan tag mga gitunglo-tunglo ta igsoon. Pero iampo man hinoon, isugoon man tas Ginoo iampo. Pero abi ni igsoon ako nang gibuhat. There's so many times that there are people that are close to my heart nga gipasakitan ko. Nakahila ko kay sakit kayo kay ngano man wa ko katuo. Pero akong giampo, Lord, tabangi ko. Tabangi ko Ginoo kay di ko kagwantag makita ko nila. Nga labi na basta di kanya ako Ginoo alagad ko nimo nya. Di ko gusto magtago og paglumot. Gusto na ko ipatigbabaw ang gugma Ginoo pero maglisod ko kung wala imong tabang. Nangay jud kog tabang sa Ginoo igsoon. And praise God. The more na ako gi-pray ang mga tao nga nakapasakit nako, the more na humok akong kasing-kasing nga makapasaylo nila. Mao na sikreto. Mao ni ang tips nga gihatag ni Lord, no? Ingon siya, mao ni nga iampo na to siya. Mga kaaway na to nagpasipala iampo. Nya napay mayong benepisyo aron makita nga kamo matuod nga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Usa dahil hanan igsoon nga tinuod tang Kristohanon. Tinuod tang mga anak sa atong amahan nga naa sa langit. Tinuod gyud tang mga nangaluwas na igsoon, no? Kay nay uban da igsoon nga sige panghambog nga sila daw sakto, sila'y naluwas, sila diri kita di, sila'y naluwas. Nya nagdumot ning simba nga nagdumot. Sayop na. Ingon na bala ang kasulatan igsoon aron mapamatud-an nato nga anak tas tong amahan nga naa sa langit. Kamao ta mo pasaylo oy, no? Ako ganito gipisaylo sa una katong gibatal ko nga akong gipagabuhi og shabu sa una ba. Dahon ko gidumtan sa una igsoon kay apil sa akong listahan sa Isalbits ba. Kay naglagot ko kay siya ay gipagunit nako ba. Nakibaw na mo pagunit niya. Una girimit nako kay ang finance ra ko atong time wa girimit. Pantay lang ka piti ka, oh, pero tungod kay nanam tas Ginoo karon no. Tungod sa kamaayo sa Ginoo siyang gugma nga ning overflow sa akong heart. Ako na silang gipangkalimtan, ay gipasaylo na nako, gipatigbabaw na akong gugma, no? No? Aron makita nga kamo matuon nga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit, no? Tanawa. Aron mahibaw-an igsoon nga kita mga anak yun sa Ginoo, sa Dios igsoon. Makita daw na pinagi sa pag and how we kana bitaw unsaon nato pag deal bitaw how we treat unsaon nato pagtrato ang sikataw nato labi na mga kaaway nato igsoon. Kung kamao ta mahigugma sa itong kaaway, hala ato gyapong hatdag sudan atong kaaway, hala ato gyapong gitagad ang mga nagkapasakit nato, no? Kung ingana atong batasan o kinaiya igsoon, makakita ang mga tao nato, moingon sila, tanaw sa ingon makita kamo nga matuod kamo nga mga anak sa inyong amahan nga naa sa langit. Next, kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw og naghatag og ulan ngadto sa matarong ug sa mga makakasala, no? Si Lord fear. Wala siya magtan-aw og dautan og maayo, no? Iya daw gihapon gipasubang, gipasidlak ang adlaw. Nagpadala siya og ulan dili lang sa mga matarong kung dili sa makasala. Ang punto sa Ginoo ani nga mensahe is dili lang nato higugmaon ang taong nahigugma nato. Again, look at me. Ang punto sa gingon sa Ginoo mga igsoon ang atong langitnong amahan daw, walay pili. Siya nagpasidlak sa adlaw para sa mga dautan og matarong. Ug siya nagpaulan igsoon, naghatag og ulan para sa mga dautan ug matarong. Ang gustong ipaabot sa Ginoo nato igsoon nga kung naatay gustong higugmaon igsoon, dapat higugmaon nato ang atong kaaway, dili lang ang atong mga taong nahigugma nato. Amen. Dili lang nato pakitaag maayong butang, maayong pamatasan, maayong pagtagad igsoon ang mga tao nga maayog tinagdan nato. Amen. Apan katong mga nakapasakit nato, i-ignore nato, dili tagdon, wrong, very wrong igsoon. Amen. Gusto si Lord nga higugmao nato tanan, wala tay pili. Kay atong Dios walay pinalabi.
Pastor, lisod kayo na, pastor. Lisod jud kayo kung ikaw ra. Apan uban sa tabang o grasya sa Ginoo, mahimo nato pagpasaylo ang tao nga lisod kaayo pasayloon. Mahimo nato higugmaon ang tao nga lisod kay higugmaon kay lagot kay ka. Pero tungod sa Ginoo mahimo na nimo. Mahimo na nato, di ba? Kadungog mo sa akong testimony, di ba? The other night to, about atong nagpatambag nga di siya kapasaylo, kalisod siya, di ba? Yan share ko akusan mismo ingani, nagali ko isalbe sa tapuhon, no? O mauni mahitabo, no? So apan tungod kay mas sadang na-encounter na akong presence ni Lord, yang gugma nga walay paglubad nga iya kung gipasaylo sa akong makaulaw nga sala, iya kung gipasaylo sa una, sige kong pangawat o kwarta sa simbahana mismo, aron ipalit na kong siyabo, pero wala na gitagad sa Ginoo. Ang gihuna-una sa Ginoo nga ning duol ko nagpaubos ni angkon sa kong sala, gidawat ko. Ingana na Exxon, mao na akong tips niyo sa panahon nga lisod kaayo ipasaylo, hunaw-naa nga ikaw pod makasasala kang dako. Sa panahon nga lisod ka ipakasaylo, hunaw-naa nga ikaw manay pod makasala ka, gikaluyan ka sa Ginoo, angay gali tayo ilansang sa cross dili si Kristo, no? Apan gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato, kay gipalabi niya ang gugma kanato igsoon kay sa iyang kinabuhi. Amen. So mao na igsoon, and then aside from that igsoon, dapat lain dire igsoon nga follow up verse Lucas 6:32. Kuan siya. Wait sa. Okay. So, kuan siya igsoon, mahog ni siya og consequence. Consequence sa dili pagpasaylo. Tanawa kung basaw na Lucas 6:32 unsa may giingon dire. Nag-ingon dire igsoon. Kun mauray again, Lucas, importante kini mga igsoon, i-take note ni. Lucas Kapitulo 6, versikulo 32. Again, Lucas Kapitulo 6, versikulo 32. Related sa pagpasaylo. Nag-ingon din pulong sa Ginoo. Kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin. Kuha ninyo. Now, kung ang ato na dahing higugmaon, igsoon, ang mga tao nga nahigugma na to, no? Kay dili ka kapasaylo ato nakapasakit ka nato. Unsa gingon sa Ginoo? Nganong nagpaabot pa man mog panalangin. In other words, ang gusto ipaabot sa Ginoo igsoon, kung dili ta kapasaylo, waylo na ang grasya, ang panalangin sa Ginoo nato. It means mga igsoon nga kaning unforgiveness, it serves as blessings blocker. Kuha ninyo? Unforgiveness serve as blessing blockers. Blocka niya igsoon, no? Siya may makaprevent, makapugong, or it serves as an obstacle, babag nga Ginoo dili tay bless. Tanawa, balikon ako. Lucas 6:32, kung mauray higugmaon ninyo ang sila nga nahigugma kaninyo, no? Nganong magpaabot pa man mog kamog panalangin, no? Sige kag pray nga Lord, panalangin mi. So wa daw tay mapaabot grasya, pabor, panalangin sa Ginoo kung naa kay tao nga wala nimo gipasaylo. Amen. So unsay sunod nga linya? Bisan gani ang mga makasala, mahigugma man niadtong nahigugma kanila. So kay wala daw tay kalahian sa mga makasala. Magson kay ang mga makasala normal na nilang buhaton. Katong mga tao nga walay Ginoo igsoon, katong mga tao nga wala makaila ni Kristo igsoon, normal ra na nila nga ang ilahang higugmaon ang katurang na higugma nila. Apan ang katong mga tao, mga igsoon nga nakapasakit nila, dili sa nila higugmaon, no? So wala tay kalahian sa mga tao, mga makasasala, mga bantugan nga makasala igsoon. Kung ang atong pasayloon, kung ang atong higugmaon ang mga nahigugma lang nato. Again akong balikon igsoon, say kingon diri, kung atong higugmaon lamang ang nahigugma nato, kung atong pakitaan lang og maayong pagtagad ang nagtagad nato, kung ato lang pakitaan og maayong pamatasan ang maayo og tinagdan or maayo og trato nato, nganong magpaabot man daw tag panalangin. Okay? Kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma ninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin? In other words, mga igsoon, kung natay pagdumot sa sulod, tabla ra nagpaabot ta og grasya sa Ginoo, nagpaabot ta sa wala. Sige tag-ampo hangyo sa Ginoo pero walay tubag 100%. Walay tubag ngano man nagdumot man ta sa isikataw nato. Amen. Pastor, di magod lalim, pastor. Yes, dili gyud lalim. O dili sa gusto makaibao kun sana ngayon gikalisdan. Pero igsoon sa Ginoo wa may imposible.
Maybe this time you are in pain, nga grabe ang deep, laom kay mong samad. Pero sa dihang imo lang iduol ang tanan sa Ginoo, pas tabangan ka sa Ginoo eh. Imagine unsa ta ka mga sala. Di ba ito time nga naglagot kong tao ba? Lagot kay ko. Tawanan ni ngano mo ni eh. Siya ding naglagot kay ko igsoon, ako kabantay nga naglagot ko, napungot ko, nakamugna siya og pagdumot. And then di ko mahiluna. Di katuog na ko, makita na ko yang naong, di ba kabantay mo? Kanang naa kay gidumtan, nakay tao nga wali mo na pasaylo, di katuog nimo. Ihang naong may unang makita nimo imbis imong naong sa imong asawa. No? Kay ano man tungod na sa pagdumot igsoon. Now, nga na ko. Ya ako naningkamot jud ko nga magpakita og maayo. Pero na-joy something nga nag-struggle ko sulod kay sakit kay ang gibuhat and then gi-correct ko. And then there's some ako na feel ba nga murag si Lord nakigistorya nako nga through the Holy Spirit nga galisod ka pagpasaylo. Timan kung unsa ka makasala pero gipasaylo ti ka. Kay no bitaw Lord no. Grabe ko kasalbahay susay gud makasuyop ko sa unay igsoon. Kanang magama na kog sandayong ba no mga shout out sa mga drug dependent sa una no. Sa una magama kog sandayong igsoon ako naman ning testimony akong balikon. Ngani ko kasalbahis. Magama kog sandayong magputol kog sinaw naman ko irolyo nga sinaw. Magsulo ko niya magama na kog sandayong na. Nya naon man na to no. Di ba? Mga adik-adik sa una. Di ba na, no? Aron atong ipilo. Okay. Nga na ko, Ikson nyo. Sa panahon nga, isa na ako, kahit tanawin ako kung nabay buslot. Nabay buslot, no? Akong hagdo ng Ginoo, Ikson, manuyok ta, Lord. Manuyok ta, manuyok. Ingan na ko, kasalbahis, kamulaw, Ikson. So, na-remind lang ko ba, itong tao, akong time, nga na nakapasakit na ko. So, gi-remind ko sa Ginoo, sa akong pas, nga grabe ko kasalbahis. Nga ako lang gibalikas ang ngalan sa Ginoo. Ang kwarta sa simbahan, halad, o ikapulo, gikawat na ko, suyop na ko siyabo, nakabuntis kong mga babae. Basta grabe kadautan. Rugby, bulkasil, marijuana, barnis, ing sa pintilpin, aso sa katol, gitripan ako na pintura, gasolina. Dagan kayo sirap. Dagan kayo gihimo mga kabuang igsoon, pero sa panahon nga ning duol ko sa Ginoo, ning surrender ko, gipasaylo ko niya. And then, nakabati na kong kalinaw karon nga abswelto na ko sa mga gibuhat na kong di maayo no nakuan lang ba no na flashback akong memory ba before nga ingana dai no grabe ko kadautan gipasaylo gali ko so maotong na anam-anam kahumok akong kasing-kasing nga nakapasaylo ra jud ko niya totally nakatagad na ko niya nga di plastic ano itaw kano man tungod sa tabang sa Ginoo so mao ni akong usa sa tips niyo Ikson if ever nay panahon nga lisod kayo pasayloon ng tawhana. Dekat me. Lisod kay pasayloon ng tawhana mo ti Manny Ikson, una-una nga usasad ka makasala. Apan gipasaylo ka o gipasabot ka sa gisabot ka sa Ginoo. Sumagod dautan kay ta sa una makauulaw kay tong gibuhat. No? Gihinlan ba ta sa Ginoo no? Gipalayas ta pahawa mo mga wana mo hinungdan no. Gitagaan gyapon tag chance sa Ginoo nga magbag-o. Ingana ang gugma sa tong amahan. No? So, moniti man Ikson, no? Again, kung if ever na ay time nga lisod kaayo pasaylo ni mong bana kay nangabit, mong asawa kay nangabit, no? Imong uyab kay gipangwartahan ra ka. Wa ka katuo mauni kay dili ikaw tag-iya sa pagkabuntis. Lain si kumpare tag-iya. Now, kung lisod kayo, I know, I believe lisod na Ikson na kasinati kung nga lisod jud kaayo kung ang naghimo ana nga pain, nga sakit tao nga duol sa imong dughan. Lisod kay na og lisod ka makamove on. Apan Ikson sa panahon nga maglisod ka move on, maulan niya akong ikadasig nimo. Timan-e nga kaniadto makasasala pug kakaayo. Timan-e kaniadto nga hugaw pud ang imong binuhatan na tubangan sa Ginoo. Apan naabay higayon nga gibalibaran ka sa Ginoo sa dayang miduol ka. Gipalayas ba ta sa Ginoo, gihinginlan ba ta sa atubangan sa Ginoo? Wala. Gitagaan tag chance sa Ginoo. So nganong dili man nato sila pasayloon. Din ikaduha nga tips akong ihatag nyo Ikson. Aron mag-anam kahumok imong kasing-kasing karon nga makapasaylo ka sa tawo nga lisod kay pasaylon iampo na una. Lisod man na siya iampo pero iampo lang ang sugo sa Ginoo iampo imong kaaway, iampo tong nagbinuang, nagpasipala, nagdaot nimo. Kanang word nga nagpasipala, mga nagdaot na, nagbutang-butang, naghimuhimog isyu. Iampo Ikson. The more we pray to those people nga nakahimo og kasakit sa tong kasing-kasing, the more ta makabati og gugma sa Ginoo, the more ta mag-anam og kahumok atong kasing-kasing og mag-anam og overflow ang love ni Lord sa atong kasing-kasing,
makamao na ta mo pasaylo anang tawhana. Siguro makaingon kog dili lang siguro madali-dali, depende sa level sa hurt, sa pain. Apan sigurado ko nga usa ka adlaw mapasaylo na nimo siya uban sa tabang sa Ginoo. Kinahanglan jud ka mao ta mo pasaylo. Kinahanglan jud mo release tag forgiveness kay kani manggong unforgiveness is mura ra tag nasa prisuhan ana. Mga brad, mura tag nasa bahay ni kuya ana. Nasa sulod sa prison, priso ka sa imong pagbati, gapos ka. So og nagapos og napriso kay igsoon murag di ka mailuna, lain kay gapos ka, kabantay mo, ako na ning gibalik. Ningsod ka simbahan. Kami na mga paminawa ug pamalandungin akong illustration mga ako naman ning gi-share I believe, pero akong balikon. It's about unforgiveness, dili pagpasaylo. Ibutang talag kamong duha na nimba. Ning simba tong tao nga wala ka kapasaylo. Ning abot sa simbahan ikaw una. Karon ning sunod tong naglagot ka, wa ka kapasaylo. Ming tingog og kalit. Amen. Uy. Kabantay mo. Kabantay ka di ka mailuna nakadungog kag tingog. Tingog sa tao nga wa nimo napasaylo. Amen. Hallelujah. Pastor. Kasakit na aday simba o ning kanahan ay, di ba? Kay murag kag gapos manggug ka naay kadina nga nakatali nimo niya. No? So mulihok siya, mulihok pug ka mapiktuhan ka sa iyang buhaton nganuman kay wa man ka kapasaylo. Bati kay igsoon, gapos kay ka. So, kung gusto ka ma-set free sa bandage, talikala, sa yawa man na, pasaylo ay igsoon. Usay, lisod kayo, pasayloon, pero patabang tas Ginoo. Amen? Patabang tas Ginoo, igsoon. Kaya nga naman, Pastor, kinanglan, legend, yes, kinanglan. Yun. Kaya unas tanan, sige ngon sa tong teksto, main text na to. Kung basahon. Ako naman yung memorize. Kung dili ta kapasaylo sa mga nagkapasakit na to, dili sad ta pasayloon sa tong amahan nga nasa langit. Magunsa naman lang ta kung di ta pasayloon. Nga makasala ko ta. No? Magsigitag ka sa una-huna. Basta naay mga panahon igsoon nga dili na to tuyoon makasala ta. And of course, kung makasala ta, mangayom kita pasaylo sa Ginoo. Unsaon man nato pagpangay pasaylo nga di man day ta pasayloon sa Ginoo sa atong amahang langit nun. Kung dili po ta kapasaylo sa isig katawo nato, that's the consequence. No, we need to forgive for us aron so that our heavenly Father will also forgives us, no? Kay dili man kita pasayloon niya kung dili makapasaylo. Mao na nga patabang ta igsoon kinahanglan pasayloon nato niya. Ay kaduha igsoon. Kung maulay higugmao na to, ang tao nga nahigugma na to kung dili ta kapasaylo gid. No, nganong magpaabot man daw ta og panalangin. In other words, mga igsoon, walay pabor, walay panalangin, walay grasya sa Ginoo igsoon. Dili i-bless ni Lord atong tanang desisyon atong plano sa kinabuhi. Kung di ta kapasaylo, di ba tanawa? Ako minsahe unsay giingon sa Ginoo. Kung mauray higugmao ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong nagpaabot pa man kamog panalangin? No, walay panalangin mo abot nato kung natay pagdumot. No? Walay panalangin kung ako mag-rhyme ta. Okay, 3 2 1 bitaw. Wala tay panalangin mo abot kung atong dughan na ay pagdumot kay ang Ginoo dili mahimuot. Atong kinabuhian na magkagubot bati kayo ang umaabot. Di ba? Mao na siya igsoon nga kinahanglan kita mo pasaylo. Sige ngono. Kung dili mo kapasaylo, kung ang inyong higugmaon kadto lang na higugma kaninyo, wala mo'y kalahian sa mga makasasala. No? Ug unsa may inyong gipaabot nga panalangin, no? It means that unforgiveness, ang dili pagpasaylo, it serve as akong balikon blessing blocker. No, gibabagan ng panalangin sa Ginoo. Si Lord naluoy na to, gusto mo bless pero naamang kay wa man ka nagdumot man ka unsaon pag bless. Si Lord gusto ipaasinsuhon ka, palambuon ka, panalanginan ka, imong negosyo, padatuon ka, milyonaryohon ka, milyonarya ba? So da, palambuon ka sa Ginoo, pauswagon. Padung na mo bless si Lord, unsaon man nga nagdumot man ka. Biblical maguna ang kabubuton sa Ginoo naka-align gyud na sa iyang pulong. Di siya pwede mo bless nimo nga naa kay pagdumot. Amen. Mo na igsoon, I encourage you this evening igsoon. Pasaylo ta. Amen. Yes. Again, una atong iampo ng tao nga nakapasakit nato aron mahumok atong kasing-kasing, and then kung lisod jud kay di ka kadawat sa sakit nga gihimo niya, uno naa nga makasasala sa ta. Mabitong ning naog si Kristo nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo kay makasala gid ta aron makabaton tag kaluwasan. Amen. Kinahanglan gid ta mo pasaylo. Yes, as what I have said, lisod na experience na ko na how many times in my life igsoon. Lisod ang pagpasaylo labi na ang nagmugna ana tao nga gihigugma nimo. Tao nga duol sa imong dughan.
Maybe ka-relate diri ang mga gibiyaan og asawa or gibiyaan og bana kay nangabit. Sakit kayo, di ba? Galisod kag pagpasaylo until now di ka ka-move on. No? Di ka ka-move on. Kaya ang yawa man godikson, yawa gina. Ngano na pastor ang yawa gina siya. So ang yawa kanunay na maghunghong nimo sa katong pain. Ang yawa kanunay na maghunghong nimo igsoon sa gibuhat sa imong bana or asawa, anak, uyab nga dili maayo. No, kay aron mong samot kag pagdumot. Kay ang yawa gina. Sagdi na igso, no? Ipatigbabaw na tong gugma. Tagaan ta mog tips everyday duol sa Ginoo, simpig sa Ginoo igsoon. He is the God of love. The more ta nakadikit sa Ginoo nga Dios sa gugma, the more ta matakdan sa iyang gugma, og that way kamao na ta mopasaylo sa mga tawo nga lisod pasayloon. Kamao na ta mahigugma sa mga tawo nga lisod higugmaon, and that way atong giposisyon ang atong kinabuhi aron bundakan ta sa talagsaong panalangin, grasya, pabor gikan sa Ginoo. Kaya ngayon naman ta, kaya naman wala naman ta nagtago-tago pagdumot. Amen. So if ever this time naay nagtan-aw karon nga duna kay mga nakay gitago-taguan diha, nakita na sa Ginoo, wa ko kita pero nakita na sa Ginoo. Nga yes, naningkamot ka nga mutagad, mo smile ka niya, but deep in your heart naay something kay bawo ka nga nag-struggle ka. Kay wa pa ka totally nakapasaylo. Ikson duula si Lord. Maybe this time it's hard to forgive, but again, I just want to remind you, hununaa lang if ever lisod na jud kaayo pagpasaylo, hununaa nga makasasala sad ka. Hununaa nga nasad kay gibuhat nga mga dili maayo, nga mga makaulaw, wala na kay paymaya atubangan sa mga mata sa Ginoo. Apan gipasaylo gihapon ta sa Ginoo. Wala gihapon malubad ang gugma sa Ginoo. And then again, pilmiro ng reminders, ikaduha na to nga reminder or tips is lisod kay ipasaylo ang imong buhaton ron, iampo perminti ng tawhana nga nakapasakit nimo. Matinga ka usa ka adlaw, mahumok imong kasing-kasing. And then willing na ka mo forgive, mo release of forgiveness. Ikatulo, pasimpig sa Ginoo. Every day spend quality time to the God of love. The more ka magpapuno sa presensya o gugma sa Ginoo kada adlaw, and then mag-awas ang gugma sa Ginoo, there's no room for hatred. Walay lugar na nga kabutangan sa pagdumot kay napuno naman ka sa gugma sa Ginoo. But para mahitabo na nimo paduol sa Ginoo kanunay, babad sa presensya sa Ginoo. Kay ngano man, kay kung dili ta mo pasaylo, dili ta pasayloon sa Ginoo pod. Di magunsa naman lang ta. Kung dili ta mo pasaylo, mababaga na to ang panalangin sa Ginoo. Naay gusto buhaton si Lord sa imong kinabuhi. That is why maybe kani nga message, kani nga topic gusto ipa-share ni Lord nato. Why? Because I do believe in my heart nga naay buhaton si Lord sa imong kinabuhi. Naay breakthrough nga buhaton si Lord sa imong kinabuhi. Ang dili niya mahimo ni kay naa kay gitago-taguan. So this time, ako ang encourage the challenge igsoon nga i-release na para sa nis imong kayuhan igsoon. Bati kay ning napriso ta sa pagbati nga bati. Amen. So atong itugyan sa Ginoo. Ayuhon ra ka sa Ginoo. Amen. Gihigugma ka sa Ginoo, palangga ka ni Lord. Gusto si Lord nga i-bless ka, and for you to be blessed is you need to forgive those people that hurt you the most. Especially those people nga that are close to your heart. Of course, maunay lisod. Di lalim, pero makaya na to. Uban sa tabang sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word, for your message this evening, Lord God. Mahitungod sa pagpasaylo, Ginoo, dili lalim, Ginoo, sa aking pagpasaylo, Ginoo. Labi na ang naghimo, Ginoo, mga tao nga duol sa mong dughan. Lord, dili na mo ni mahimo kung wala ka. So Lord, I pray to all of the viewers right now. Kung na nagtanaw karon Ginoo nga naagid siya pain, karon siya kasing-kasing, nga naglisod siya, move on, lisod siya pasaylo sa iyang past. Lord, tabangi, Ginoo. Kay dili na siya kahimo kung wala ikaw. Kung dili sa siya kapasaylo, loay, Lord God, kay dili siya ma-bless nimo. But Lord God, tabangi siya, Ginoo. Wala imposible mo. I pray right now, Lord God. Ipakanaog imong gugma, Ginoo. Ipakanaog imong gugma, ibubo, Ginoo, sa tanang mga viewers karon nga naay mga kasakit, Ginoo. Let your love will overflow. Mag-awas sa kasing-kasing namo, Ginoo. Kaya nasayod kami once imong gugma, mag-awas sa among dughan.
walay luna o walay lugar ang pagdumot. So Lord, tabangi mi again, dili na mo makaya, dili na mo mahimo kung wala ikaw. Gusto mi Ginoo nga imo ming panalanginan. Apan dili mi nimo mapanalanginaw, dili ka unat imong blessing kung naami pagdumot sa dughan. So Lord God, tabangi mi. Lord, I pray nga ang imong gugma gyud Ginoo mo patigbabaw Lord God sa among kinabuhi. Nga kamao mi mosabot bisan dili na masabot. Kamao mi mahigugma sa dili angay higugmaon. Kamao mi mo pasaylo sa dili angay pasayloon kay grabe ka sakit Ginoo. Lord, ibutang kanunay sa among kasing-kasing nga kamisan makasasala. Kami sa Ginoo mga hugaw sa imong atubangan. Apan imo ming gipasaylo ug gimatarong pinagi sa imong grasya. So Lord, thank you again. I pray Lord God nga kani nga mensahe mao ni maghatod namo sa kinabuhi Ginoo nga puno sa gugma. Mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa kalinaw kay nasayod kami Lord kung dili mi kapasaylo, dili sad mi malinawon, dili mi mahiluna Ginoo. But kung makapasaylo na mi uban sa tabang nimo, malinawon, malipayon, hanay, hapsay among kinabuhi Ginoo. Ug labaw sa tanan Ginoo among giposisyon ang among kaugalingon nga imong buubuan sa imong panalangin tungod kay wala naman mi nagtago og pagdumot sa dughan. Again, panalangin ang matag-usa karon Ginoo mga viewers. I pray Lord God nga imong gugma mo patigbabaw mo awas sa among kasing-kasing. Mahimaya ka Ginoo sa among kinabuhi Ginoo. Thank you Lord. Salamat. Dalaygon ka sa walay katapusan. This time Lord God, we continue to pray sa mga OFW, sa mga seaman, sa mga igsuon namo nga naa sa lain-laing dapit ka nasoran karon tibuok kalibutan Ginoo. Padayon ka pagkupot nila Ginoo. Padayon ka Ginoo pagpanalangin, pagtagbo silang Panginoon, paburi sila Lord God. Yes, this time layo man sila sa ilang pamilya. We understand nga dili sad basta-basta ang ilang sakripisyo. But Lord, layo man sila sa ilang pamilya, apan duol sila nimo. Continue to comfort them Ginoo. Gaksa sila Ginoo. We believe and I believe Lord God ang imong gakos makapagaan gyud sa among kamingaw ug pag-antos. And then Lord, I pray, I declare promotion upon them sa ilang trabaho, pabor sa ilang mga amo, and I pray Lord God nga taliwala sa ilang pagka-asenso, pag-uswag, dili kanila malimtan kay ikaw ang tag-iya nining tanan. Walay ila, gipiyalan ra nimo sila Ginoo. So Lord, ay gitugot nga malipat sila sa kwarta sa blessing, then they forgot the blesser. Dapat Ginoo, dili gid nila malimtan ang blesser because you are the source. Kung wa ka, wala sila dihang dapita. Again Lord God, i-bless sila o niya. I pray Lord God, good health and divine protection. Keep them safe as always, Lord God, sa inyo, sa imuhang kamot, Ginoo. And again, I praise the Lord also, Father God, ng ilang pamilya nga nabiyaan sa Pilipinas, Ginoo nga. Mangandoy sa nimo, Ginoo, uhawon sa imong presensya. And anyway, I pray, Lord God, sa mga OFW karon mga seaman nga, despite of their busy day, busy schedule, Lord God, sa ilang matag-adlaw nga trabaho, Ginoo, ila jong tagaag higayon, Ginoo, ang maghatag og time in prayer nimo, Ginoo. Maghatag og time sa pagpamalandong sa imong pulong, maghatag og panahon Ginoo nga magdahig nimo Lord God. Ilang atimanon, ilang amumahon ang ilang relasyon nimo, because at the end of the day, ang matubang sa adlaw sa paghukom dili ang among kwarta, ang among sakyanan, among balay, among milyon, kung dili ang among relasyon nimo. So Lord, I pray, unsa may kauswagan nga mangangko nila, dili kanila malimtan. Thank you, Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan. So, Lord God, this time we claim the victory in Jesus' name. And among pabuton, Ginoo, mga milagro, kay bulong butang, gikan ka nimo. Pabuton namong milagro sa kaayuhan, sa balatian, physical and emotional. Pabuton namo, Ginoo, ang financial breakthrough. Pabuton namo, Ginoo, ang opportunity sa mga trabaho, in Jesus' name. Pabuton namo, Ginoo, ang breakthrough sa mga negosyo, Ginoo, in Jesus' name. And pabuton namo ang kaluwasan sa among tibuok banay, Ginoo. Tanang panalangin, pabor, grasya, gikan kanimo amo ning paabuton Ginoo in Jesus name. And himua lamang kaming angayan, kapiyalan, kasaligan kay nasayod usab kami dili sad minimo tagaan piyalan kung dili mi angayan. So Lord God, make us your good steward of your blessing. Thank you Lord, thank you Holy Spirit, thank you for your presence. Salamat kay Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. Amo dayong gi-pray Lord God this time among mga higala nga mga naa sa gobyerno, especially kaning mga kapulisan, mga military, Lord God, kaning serbisyo sa moang nasod. I pray, Lord God, nga ikaw magaproteksyon kanila. No, nag-duty karon, I declare divine protection, yung balaang dugo. Magatabon kanila, ikaw ang ilang magbalantay, walay makulang kanila, Lord God. In every operation, Lord God,
nga ilang pagabuhaton, Lord God, uban ni sila nga walay mahitabo kanila, Lord God. I pray for your divine protection jud Ginoo, nga safety sila sa mga operation, Ginoo, in Jesus name, in Jesus mighty name. Lord, again, dalaygon ka sa walay katapusan. Magpaabot mi sa imuhang mga grasya, panalangin og milagro. Mao kini imong pag-ampo, Amahan. Amo kining gipasalamatan pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy amo ang manluluwas. Amen. Og amen. Okay. Ay. Praise God mga igsoon. Salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat sa inyong pakiguban tos kangina, no? Okay? 246 viewers. Thank you so much. And again, yes, mana. Okay? Excuse me. Nahuman na itong live igsoon, ako ni Putlon. Then, I just want to remind everyone nga, pwede pa ninyo i-mention yung mga friends and loved ones. Labi na katong na yung mga pagdumot. Kay bawa mo, kinsa nang nagdumot diha. No, bati guning pagdumot kay sa atong naong makamaot, sa atong kinabuhi makagubot, no? Bati gud kayo. Yang Ginoo di pa gyud mahimuot, no? So, igsoon kung na kay mga kaila nga mga naay hatred, nagdumot ba, nasakitan. Ibutang sa comment section angan aron makita. And then again, I just want to encourage everyone to follow our page, no? If nga mo follow sila aron ma-bless pud sila. And again, thank you kayo, no? Salamat sa inyong kanunayng pagsubaybay. And then salamat sa mga subscribers, mga star senders. Thank you sa mga videos na to. Thank you sa mga pag nag-share. Himaya sa Ginoo. So again, before na ko ni-end tapuson o putlon, akong ibalik ang tangang dungog, himaya, pagpasalamat sa Ginoo lamang igsoon. Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. Jesus reigns as always. Amen. Siya lamang ang maisa, walay relihiyon na rin. No? Mabitaw na nga, di ko muangay kung naay maghisgot-hisgot og relihiyon. Mablock yun ako dayon kay gusto ko igsoon nga ang ma-involve ani waylain si Jesus ra kay walay relihiyon na kabag-o nako. Ako igsoon 16 ka tuig ko sigig suyok og syabo ni agig pamaligya nang buntis og babae palahubog sigig sigarilyo. Ang sigarilyo nako ari sa ilong malburong puwa. Grabe ko maldito salbahis badlungon sa katilingban salot sa lipunan. Nabag-o ko ni Kristo, wala ko nabag-o og relihiyon. Mao na nga di ko ganahan na maghisgot og relihiyon. Amen. Waylain nga makahatag na to. Jesus is the way, the truth and the life. Ginoo ang Yahweh para langit, Yahweh sa kabag-uhan, Yahweh sa kagawasan gikan sa lain-laing bisyo. Jesus ra. Amen. Mao na nga walay mga relihiyon na iri. Amen. Aron nay kalinaw ba no? Kay magbangi man no, kalinaw atong ipaabot ani. Ang kalinaw manaa ka na to. Amen. Cherry Basalo Tyrus, ganahan kay ko sa imong mga pulong, himaya sa Ginoo. Himaya sa Ginoo tanan no, walay atuan no. Okay. So that's all for tonight. See you again next time tomorrow igsoon. Dili lang ko musa ug unsang orasa basta magkita ta hangtod sa sunod nga higayon ugma sa kahanginan na pud igsoon. No? So salamat kayo, Pastor, pag mo bisita kag balik sa Davao City, Pastor, i-message ko kay andaman mo na mo og mail sa akong aso. Nanapod. Pon igsoon. Pon sir kay nag-decide na pud mi nga kada adlaw ba. Kada tuig mo bisita mi balik ko niya. Ambot lagi og ganahan ba niya ang asawa mo balik dia nga layuan ra ba gud siya. Kay na actually na mo airport pud sa Jensan nga ditsura. Pero tanaw lang pon. Idaghan sa nag-message na ko nga magsigi og nga taga Davao, daghang taga Davao nga viewers na to nga gusto makikita pod. Sao mi no? So po itugot sa Ginoo igsoon no. Pasindig natin mga invitasyon da no. May problema da automatic ang lupad man ta dayon. Mura ra man tag hangin bisag asa ta ipalit sa Ginoo igsoon. Amen. So again, that's all for tonight. Unya nay uban nga mga late viewers, balik mo og no. Kanang tan-aw, okay? Watching from Negros Occidental, Blesia, Faith, Solibio, Trihulo, okay? Sobrang na-bless ko sa imong pulong, Pastor. Himaya sa Ginoo. So again, that's all for tonight. I pray and I declare nga ang proteksyon sa Ginoo, iyang panalangin, iyang pabor, ang iyang presensya magauban, magabantay ka nato sa itong mga tulog, pagpahulay niya. Mumata ta nga malinawon kay ubanan ta sa Ginoo, no? And ang akong ikabilin yung maikson maor gini. Ampo niya amping ta kanunay. Yes, ako nagsigig og ampo ninyo, pero pag amping sa mo diha, no? Ampo og amping kanunay. So mga brand nako again, long live ta kanunay brand. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, no?
Pataas nato ang bandera sa angalan ni Kristo igsoon para mas mutaas atong kinabuhi. Okay? Again, that's all for tonight. God bless. Keep safe everyone. To God be all the glory. See you next time. See you tomorrow.